Mas hayag nga kadalanan ang tinguha sa nagapadayon nga pagmuntar og LED street lights sa Davao City nga gipaabot nga mahuman karong tuiga. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Sumala sa Davao Light and Power Company, 80% sa kadalanan sa Davao City ang namuntaran na og LED lights nga maoy gihulip sa sodium lights sama dinhi sa Katalunan Grande. 40,000 ka sodium lights ang hulipan og LED ug nakatakdang mahuman na ang proyekto una mahuman ang tuig. Kahinumduman nga nadalatar ang proyekto tungod sa pandemya. Sumala sa presidente sa buhatan, mas makatipid sila sa LED nga suga sang nithinay kini mukaon og kuryente ug mas makadaginot usab daw ang LGU niini. Mas hayag usab ang kadalanan sang nit masiga ang LED itandi sa sodium lights. The illumination of the city is being improved, and at the same time, the city gets the savings also because LED, as we all know, is cheaper, will consume less electricity but more illumination. The LED replacement program will lead to a savings of about 30%. Samtang gikalipay sa Davao City Police Office ang maong proyekto sang nit makatabang daw kini aron malikayan ang mga disgrasya ug krimen sa kadalanan sang nit masayag na. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.